Sudunga nga dakbayan nanginahanglan hugtabang nagbago sa kadakan sa kalisod nga kisaguba untain na nato ni pasagdan walay di masulban kung tanan magkahigos lang sa pagpagkamanan alang sa usag-usag ang atong kabuwasan kayang gahong anaa sa katawan kinsa pa man di ay amang tinabangay kinsa pa man di ay amang inunungan kinsa pa man di ay amang dayo itaragihapon ba kinsa pa man di ay adunay igusto nga di mabunto di mapuka taliwalas sa kalistanan buhi na napagaan ang natagang tanan nakaswagan iatunda pa yan
August 3, 2020, Monday. Mass intentions per 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, Sister Gina Fernando, FMA, Sister Cora Haka, FMA, Jacinta Patalinghog, Jose Protasio Ligaco, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Rose, Mary Rose Andrina, Angela, Roy Malasarte and family, Angelita Quirante and family, Visa extension of Bruce Lee, Graciel Senisa, Lawrence Lee, Flora May, Bebilio, and Amor Lee, for continued blessings, good health, speedy protection, guidance, enlightenment of Richie Ann Alburo and Concon Tejano, enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for coming exam, guidance for all USJR, BSA, and BSMA students who will take the qualifying examination level 1, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadja, Nalubin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, William and Shoni Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan, Lourdes Segundino, Pura Ann Marie, Raymond, John Alain, Jobert Benedict, Luz Biminda Yap, birthday of Victoria Atilio, Melodia Goldsworth, and Sister Raquel Flor. For the eternal repose of the following souls: Ernesto Pabrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, Reverend Father Faustino, Memerta, Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio, Cayetana, Pura, Jose, Ben, Florence, Castro Chua Sr., Epimaco Martilino Sr., Toring Lambo, Agnes, Nieves, Celeste Lienos, Paulino, Teopista, Webina, Beneventura, Juana, Perfecto Sr., Policarpa, Alessia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente, Lourdes, Danilo Castro, Gelemio Sr. and Jr., Marina, Rosalina, Romana, Norma, Salome, Conchita, Vicente Sr. and Jr., Nigel, Edipolod Sr., Ignacia, Emiliana, Carlos, Alma, Armando Fortus, Asim Omesibic, Eulohia, Alberto, Achilles, Agripina, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Apolinar Flores, J.R. Tejero, and Lario Lastimosa, Josie Ababa, Wilfreda Gadiano, Juan Sr., Emmanuel, Edmond Barry, June Stephen, James Vincent, Franklin Season, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr. and Jr., Modesta, Ben Hua, Emilio Sr. and Jr., Casimira, Vicente, Josephine,
Charito, Ponciano Sr., Alan, Peter Ilaya, Lorna Fiel, Edward Fiel, Loretta Regis, Mark Fernandez, Rubilin Mier, Emeterio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Visitacion, Maria Socorro, Rudy, Alan, Leticia Caballero, Leticia Sinyangote, Fidel, Esther, Rafaela, Cecilia, Iluminada, Urbano, Fabian, Paula, Karina, Joselito, Virgilio, Manuel, Teotlita, Carmelito, Juana Valencia, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Cisenando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonides, Clifford Galiago, Leonides Madera Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Olegario Madera Sr., Magdalena, Rosalina, Avelino, Victoriano, Maria, Enrico, Emilio, Jesus, Lerena, Eduardo, Gloria, Pedro, Flor, Sister Milagros Gregorio, FMA, 40 Days of Maximo Daclan and Angeles Cabilan, 8-day Novena of Stephenson Lawas, Death Anniversary of Santiago Alforque, All Souls in Purgatory, the Forgotten Souls, and those who died of COVID-19. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa Santos nga Misa. Thank you. Palihog manindong. Ang Ginoo labing higit, dai ko
Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ato Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mayong buntag kanatong tanan. Ang nagpatigbabaw nga tema sa atong mga ebanghelyo karong mga adlaw mo ang idea sa kabahin sa contemplation in action. Nakita ni nato pananglitan sa kinabuhi ni Marta o ni Maria, sa kinabuhi ni Saint Ignatius of Loyola, gahapon sa atong multiplication of the bread and the fish. Sa atong ebanghelyo karon, mong pagsaka sa bukid ni Jesus ug sa iyang pag-ayo sa mga masakiton dito sa lungsod sa Genesaret. Busa atong pamalunungan, unsa man ang mensahe sa atong ebanghelyo para kanato. Mangigsuon magkinulsol kita sa itong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglingon. Isugilon mo sayod ka man na kinihalaan minsan kaluyanon ta kita sa Dios nga makagawom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay katapusan, among sinugdan o pag-aagak. Ayaw pagpahilayo kanamo ug patalihugi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagkadaig kanimo. Pasaylo ang among mga sala ug iuli kami ngana sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo ang imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Sa ikalima ka bulan, sa ikaupat ka tuig, nga si Sedekias maoy hari, si Ananias, anak ni Asur, usa ka propeta nga taga Gabaon, misulti kanako didto sa templo. Gisultihan niya ako atubangan sa mga pari ug sa katawhan nga ang Ginoo nga labing gamhanan
ang Dios sa Israel nag-ingon. Ikuhaan ko gahom ang hari sa Babilonia, sulod sa duha ka tuig. Dadon ko balik nganhi ang tanang mahal nga kabtangan nga gikuha ni Nabucodonosor gikan sa templo. O gidala ngadto sa Babilonia. Dadon ko usab pagbalik si Joaquin, hari sa Huda, anak ni Joaquim, lakip ang tanang binihag gikan sa Huda. O kuhaan ko gahom ang hari sa Babilonia. Ako ang Ginoo mo'y nagsulti niini. Unya miingon ako kang propeta Ananias, atubangan sa mga pari ug sa katawhan didto sa templo. Mao kanay akong gilauman. Naglaom ako nga buhaton kini sa Ginoo ug tumanon niya ang tanan mong gipamulong. Ug dadon gayud niya balik nganhi gikan sa Babilonia ang tanang mahal nga kabtangan sa templo ug ang tanang tawo nga iyang gipamihag. Apan pamati kamo sa isulti ko karon kaninyo ug sa katawhan. Ang mga propeta sa karaang panahon sa wala pa kamo ug ako nanagna nga may gubat, gutom ug kamatay nga mahitabo sa daghang mga nasod ug sa gamhanang mga gingharian. Apan ang propeta nga managna bahin sa kalinaw, mailhan lamang nga sinugo siya sa Ginoo kung matinuod ang iyang gipanagna. Unya gikuha ni Ananias ang yugo sa akong liog ug iya kining gibali-bali. Ug miingon si Ananias atubangan sa tanang tawo. Ang Ginoo miingon nga sa ingon ni ining paagiha, bali-balion sa Ginoo ang yugo nga gisangon ni Nabucodonosor sa liog sa tanang nasod. Iya gayud kining himuon sulod sa duha ka tuig. Unya bibiya ako. Wala madugay giingnan ako sa Ginoo. Adtua si Ananias ug ingna siya nga nag-ingon ang Ginoo nga mahimo mo pagbali-bali ang yugo nga kahoy apan ilisan kini niya og yugo nga puthaw. Ang Ginoong labing gamhanan, ang Dios sa Israel, nag-ingon nga iyang sangunan og yugong puthaw kining tanang nasod. Ug sila mag-alagad kang Nabucodonosor, hari sa Babilonia. Nag-ingon pa gani ang Ginoo nga bisan ang mga ihalas nga mananap iyang paalagaron kang Nabucodonosor. Unya miingon ako kang Ananias, pamati Ananias, wala ka sugua sa Ginoo ug gipatuo mo bakak kining katawhan. Busa nag-ingon ang Ginoo nga ipapatay ka niya ug sa dili pa matapos kining tuiga mamatay ka kay gitudluan mo man ang katawhan sa pagsukol sa Ginoo. Namatay gayud si propeta Ananias sa ikapito ka bulan sa maong tuig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, atong tubag. Tudlui ako sa imong mga balaod o Ginoo. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Iiway kanako ang dalan sa kabakakan, ug gasahi ako sa imong balaod. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Ayaw pagkuhaa ang pulong sa kamatuoran, gikan sa akong baba. Kay diha sa imong mga gimbutan, anaa ang akong kalauman. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Paariak kanako sila, nga mahadlokon kanimo, ug pailha sila
sa imong kasuguan. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Himuang hingpit ang akong kasing-kasing diha sa imong kasuguan, aron dili ako kaulawan. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Ang mga makasasala naghulat aron paglaglag kanako, apan nanumbaling ako sa imong kasuguan. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Sa imong mga gimbutan wala ako motipas, kay imo man ako nga gitudluan. Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya gipasakay ni Jesus sa mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw. O iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, mitungas siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Og sa pagkabati og sa pagkagabi na si Jesus nag-inusara dito. Niadtong tungura ang sakayan dito na sa laod. Ikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Anay multo, mingon sila, og nanyagit sila sa kalisang. Si Jesus mingon kanila, ayaw kahadlok, ako kini. Unya si Pedro mingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga na kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nadok siya og misugod pagkaunlod. Ginoo, luwas sa ako, misinggit siya. Diha gidawat siya ni Jesus og gibira og miingon kang Jesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Og nanakay silang duha sa sakayan, og milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga dito sa sakayan, misimbak kang Jesus og mingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw o bidunggo sa Genesaret. Ug si Jesus nailhan sa mga tao. Busa ibakuha nila ang mga masakiton sa kasigbit nga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Jesus. Mihangyo sila kaniya nga hikapon ang mga masakiton, bisan na lang sa sidsid siyang gisti. Ug ang tanan nga nakahikap nini nangaayo.
Ang igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Ginoo. Alihog mang lingkod. Sa atong Ebanghelyo karon, muragdagha mga nahitabo atong nasinati sa pagsaysay sa atong Ebanghelyo. Number 1, si Jesus nisaka sa bukid aron magampo. Kini practice ni Jesus sa matarag karon ug unya nga siya magpahulay. So musaka siya sa ngadto sa usa ka awaaw nga lugar. Ug iyang gipauna ang mga apostoles pagtabok sa lanaw o iyang gi-dismiss ang mga katawhan. Ikaduha, nangahadlok ang mga apostoles diha nga wala nila maili si Jesus nga naglakaw dito sa lanaw. Labi na jud kay ang ilang sakayan gikuso-kuso sa mga balod ug hangin. Ug diha nga si Pedro nakamatkon kang Jesus, nihangyo siya pagduol kaniya o gitugtan siya ni Jesus nga moduol kaniya apan tungod kay nagduha-duha man siya sa iyang pagtuo, niunlod siya. Ang ikatulo, pag-abot nila sa baybayon sa lungsod sa Genesaret, gidala sa mga katawhan na mga masakiton o kini giayo ni Jesus. Kung atong tahion kining mao mga panghitabo, masinati nato ang kahalangdon, number 1, sa pag-ampo. Ang pagtuo nga bunga sa pag-ampo ug ang pagkamaluluyon sa Ginoo isip bunga sad sa pag-ampo. Si Jesus, human sa daghan niya mga pagwali, kuyog sa mga apostoles, nisaka siya sa bungtod aron pag-ampo, mintras iyang gipapauna ang mga apostoles sa pagtabok sa lanaw ngadto sa Genesaret. Atong sabton kini nga si Jesus gi-energize niya ang iyang kaugalingon. Pinagi sa iyang pag-istorya ngadto sa iyang amahan, ngadto sa langit. Nindot kayo kini nga pagmatuod para kanato unsa kahalangdon ang prayer life. Sama ni Jesus, kita usab ma-energize sa atong kinabuhi kung kita maka-establish og personal relationship sa Ginoo. Taliwala sa daghang mga problema ug kalisod sa kinabuhi. Siguro nakadungog na mo sa pulong Christian, sa meaning sa Christian. Nga kung tangtangon nato ang pulong Christ, ang mabilin mao ang letra I-A-N. Kung sa may pasabot nini, I am nothing. In other words, without Christ in our life, we are nothing. We are lost. But with Christ in us, we have everything. We are able to surpass all the difficulties in life, become more positive in our outlook in life. We are happy, we are at peace. Mo kana mga kaigsunan ang kahalangdon sa atong prayer life. Dinhi sa atong parokya, sa wala pa'y COVID, o sa dali kayong duulon o adtuan sa atong mga parokyanhon maong Adoration Chapel. Kaya dito, ilang mahimamat ang Ginoo sa ilang in the silence of their hearts. Samtang naglawig ang mga apostoles sa lanaw,
ni Apa si Jesus. Og nangalisang sila kay ingon nga nakakita sila og ungo, multo. Apan diha nga napaila si Jesus kanila, nawala ang ilang kahadlok. Gani mihunong ang unos. Apan si Pedro nga mao'y niduol kaniya, gitawag ni Jesus, diha nga naglakaw na siya sa tubig, nagduha-duha siya, busa niunlod siya. May tandi na to ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan sama sa paglawig, sama sa mga apostoles sa lanaw sa Galilea. Sa mga panahon nga makalimtan nato ang Ginoo kay nabisita sa daghang mga buluhaton, usahay malisang ta sa kadaghan sa atong mga kalisdanan. Unya maulian rata kung makainumdom ta sa Ginoo o gani magampo, mangayog pasaylo sa itong mga sala, usimba, dawat sa mga sakramento. Apan sama sa binhi nga nahulog sa sagutan sa yuta, natuok na sad ta sa mga kabalaka sa kinabuhi, kay usahay magduda man ta sa presensya sa Ginoo. Sama ning pandemic karon, daghan kayong mga tao nga ni question, asa naman ka Lord? Finally, tungod kay na-energize naman ta sama ni Jesus diya sa pagsaka sa bungtod, aron pag-ampo samahan, may sama na sad kita ni Jesus, kanahimong maluluyon ngadto sa atong isikatawo, pinagi sa atong works of charity. This is how we should live our Christian life. God first. Establish a good relationship with God. Nurture our spiritual life first. Then, we will be ready to face the different realities of life. And this is a dynamic process that we should continuously culture. Suma pa, ang kinabuhi ko no, sama sa usa ka ligid. Usahay tuwa sa taas, usahay pod naa sa ubos. Apan, kung naa ka nato si Kristo, bisan pag nata sa ubos, wala tag tuag yapon sa taas. Kay ang kalisod sa kinabuhi, mahimo mang mga blessings kanato tungod sa presensya ni Kristo sa atong kinabuhi. Amen. Pagampo sa katawhan, sama sa katawhan sa Ebanghelyo, kita karon nga nagkatigom, higutom sa iyang kaluoy. Pusa kita moingon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa atong Santo Papa, kaobispuhan ug kaparian, nga sila magmalahutayon sa pagpangalagad taliwala sa kalisod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa namunuan sa atong nasod, nga ilang mapadayag ang tinuod niya pag-alagad ug pagsaksi sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabaton na og himpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami.
nya ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nya babayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang nangamatay, nya makaambit na sila sa kabanhawan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Diha sa imong gugma, Amahan, ikaw ang naghatag kanamo sa pan sa kinabuhi. Kay manggihatagon ka man kanamo sa tanang butang. Kami misalig kanimo sa kinasingkasing, nga ikaw maghahatag kanamo diha sa among pag-ampo. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog. Manindog palihog. Mga igsoon, pagkampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Diyos kamahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayo o paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapustanan o sa tibok yang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, santos sa kining mga gasa, ug itugot nga ang amo mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manahaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Santos kamahan, Diyos nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyusab kami sa tanang mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong walay hunong nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig, sa ilang pag-ingon.
Palihog mangluhod. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga matubang o malagad kanimo. Himo nga kami, nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, balaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang minhan nga uli sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o diya kaniya, gihatagan na kanimo makagagawang nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Manindog palihog. Karon mag-ampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong mananubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ang paginigsunay. Peace be with you. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Mangluhod paliho. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Christ. Blood of Christ. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you're already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, maginahalay dayon kita
palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat. O gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi. Panalipti kami, pinagi sa imong gugma. O gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find the cures of this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.